So atong welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing Pastor Umar. Okay, mayong buntag sa tanan. Happy Mother's Day. Katong tapad ninyong babae, itang Happy Mother's Day. Pero man, natawa mo. Kaya dapat dilin ninyo, yan yung dinan. Sige, so ato nang ipahawa mo itong topic karon tungod kay karon i-celebrate ang Mother's Day. Manang bless kayo ta, kay naatay mga ginikanan. So once again, ato paisahon ang mga ginikanan na yun, kanang nanay mga anak. Okay, tanhan ang ato ang mga ginikanan. O ato po paisahon ang mga anak na kumplito pa ang ginikanan. Isa ang mga anak na kumplito pa ang ginikanan. Wow. Okay. Paisahon po nato ang anak na usa na lamang ang ginikanan. Usa na lang ang ginikanan. Physically. Wow. Tutay ra, no? Paisahon po nato ang anak na wak na yung ginikanan. Physically. Huwag nga, di ay? So palakpagan na ito itong buhay natin sa anak. Ay halos na itanan na ang ginikanan. So baong kayo na itong topic karon sa tanan nga aniya karon. So ato ang topic, itaitulan na ito ni 7 ways to love your mother. Kaya ito nang ipaong sa mga ginikanan. Although, na ang mga kalalakinan di rin, pero atong topic karon haong yakon sa tanan. So atong i-celebrate ang Mother's Day, pero ato sa tanahon ang origin gud ani. So na ako ipasahon din ako ning research mga igsoon. Ang Mother's Day usa kini ka national holiday in the USA. Sa USA gud ni nag-start on the second Sunday of May. So karon unang ay kaduhang Domingo sa Mayo. So ang origin din ani, in 1907, Anna Jarvis of Philadelphia started the campaign to honor mothers 2 years after her own mother died. So kini si Anna Jarvis of Philadelphia, nag-campaign siya na sa ulugon ang kani gitawag ng Mother's Day, duha ka tuig humanamatay ang inahan. In 1907 ba to? In 1910, tulong katuig, human, West Virginia became the first state to recognize Mother's Day. So, ang West Virginia, usa ka lugar sa USA, doon ay state dito nga girecognize ko nila ang Mother's Day. And in 1914, President Woodrow Wilson officially proclaimed Mother's Day a national holiday for the second Sunday of May. So si President Woodrow Wilson ang founder gid-ana nga mahimong national holiday ang Mother's Day. So ani nga di daghan kayo ang mag-organize sa ilang mga ginikanan. Ani ra gyud nga di nga mostly daw Facebook sa cellphone tas gawas na sa ilang mga kanakan mag-create sila through cellphone. Ya mostly daw sa mga born again nga mga pamilya karon na Sunday magpanon sila simbahan kauban ang ilang mama o papa. Doon ay ka-practice ani sa ubang nasod nga ilang gi-commemorate yun nga kanang sikang Sunday of May tanang pamilya yun mato ko sila simbahan. E nagpasalamat ko sa Ginoo nga karon ni bisan wa patakabalo ani tapika pero nakita na ko nga murag na agyon ang mga anak na pud ang mga ginikanan kauban. Amen. So praise God, palakpakan at utungkuhin ang Diyos ano. Kabalo ba mo nga dili lalip ning mahimog kang ginahan? Bisag wa ko kaagi. Kaya ako nakita ni mama nga bisag sa ihang karon kabulangon naagya po na iyang pagkakatar
kanamo. Isaglagyo kami. Through prayer, nag-ampo siya. Matul pa ni Abraham Lincoln, no one is poor who had a godly mother. Wala ko'y tao nga muingunta pobre kung naakay Kristuhanon nga ginikanan. Nga naman, kaya ang Kristuhanon ni mong ginikanan, muna'y mong suporta ni mo o ampo. O mag-declare o mga maayong utang sa atong kaugmaon. Amen? Now, mother, kaning inahan matul pa sa English, is the only creature on earth that can cry when she's happy. Sabi saya pa, sa tanang binuhat, ang inahan sa tibuok kalibutan, maulamay binuhat sa Dios nga muhilak samtang nalipay. May mga ginikanan na kaagi mo ani nga mihilak mus kalipay. Musli naas mga ginikanan di ani kanang muhilak sila tumus kalipay. Sabi ano? Napagyod. That can laugh when she's heartbroken. Pwede siyang musmile bisag sayang sulod. Broken hearted siya. Bisag, naa siya gibati sa sulod siya kasing-kasing nga dili mayo pero ipakita na siya mga anak na still malipayon siya. Amen ba sa mga ginikanan? Grabe saludo ko sa mga ginikanan. Tuon kay sa study, ako na natuki siya na, ah grabe nani na yung ginikanan. And work when she's feeling ill. Mutarbaho sila. Bisag napil nila nga naa sila'y balatian. Grabe mga ginikanan, praise God. Salamat kay naa mo mga ginikanan. Gipakita ninyo ang inyong pagka kanang murag kamo ang hero sa pamilya. Kung ang father gitawag siya og head of family, ang mother gitawag siya heart of a family. Siman ini. Ang amahan ulo sa pamilya, pero ang inahan kasing-kasing sa pamilya. Dili pwede nga ulo ratanan ug walay kasing-kasing. That's why naay bana, naay asawa, kay naay ulo ug naapoy kasing-kasing. Wow. Amen? Nindutan no, sa atuang mga ginikanan nga nagkakatar na ito. No, Mother's Day is one of the most special days in all of the year. Kani ang pinaka-special yon nga adlaw sa tibuok tuig. Labi na sa mga nato na naay mga ginikanan o bisan sa walay mga ginikanan. Amen? Napapatali ha? No? Aming atay, Mother's Day, adunay mga katawahan nga diha lang sila mo tawag silang ginikanan o mo say of I love you. Salamat ba? Anira nga tayo. Pero Christian, pinahalang lang i-practice na ito o gina-encourage kita nga pwede kadaadlaw ipabati na ito sa itong ginikanan ang atong paghigugman nila. I-express na ito ang itong feelings na ito kanila. Amen? Now, in Exodus, balik ka sa itong topic. Exodus 20 verse 12. Nangin sa dito, tahura ang iyong ginikanan kay dunay saad mutaas ang iyong kinabuhi sa kalibutan. Kanira gyo, di ba, 10 commandments na apil na sa 10 kasugo? Pero tanawa ang ubang sugo, kanang siyam kasugo, dunay ba'y saad? Wala. Kanira gyo nga sugo na tahura yung ginikanan gipaubanan sa ginuog saad. Kung sa'y saad niha, promise of blessing, long life taas nga kinabuhi. Now, maudi ay nga, dali kayo mga matay, ang mga batanon pa, dali kayo sila nga matay, tungod kay waday nila, paminawa, o patalanghugi ang mga tambag sa ilang inahan. Doon ay mga yung tambag ang ginikanan kay heart of a family God. Mostly sa study, ang inahan dyan, mo'y kusog kayo mong tambag sa mga anak. Isa may naka-experience ani nga ikaw anak karon ya saga ni madungog tambag ang ikog yung inahan sige. Aba, isang kamot. Ang inahan yung puso kayo mo tambag. Ang amahan mo tambag pero dili ko sila kalabaw kung ang inahan ay mo tambag. Ano man? Heart of family. Ang inahan. Amen? And sa study, mostly daw,
ang inahan mo'y mabilin sa God. Maunag kamatay ba? Maunag kamatay ang lalaki. Muslim mahabilin, babae. No, sumay pag-observe sa palibot. Bisan ini kang tiyanon. Diba? Naay nag-inusara na lang ang ginikanan, pero babae ang nabilin. Sagad nauna ang lalaki. Nga naman na siya? Tungod kay gisit up sa Ginoo kay ang mother, ang inahan, siya ang heart of the family. So siya ang mawala tong mahal, mawala tong lalaki. Siya ang musilpi, kaya niya ang himuon na mahimo po siyang father o mother. Maduha na niyang role. Unang praise God sa mga lalaki pang nabili, kung unang namatay ang babae. Kaysa study, unang yung mamatay ang lalaki. Kaysa babae, kung imong sorbihon sa palibot daw. Amen, napabata niya? So, ato ni siyang itapi para masaira na to, nga doon natin mga pamagi, kung saan na to paghingugma sila. No? Labi na kay Kristuhanong ta, dapat kabaluta nga mo apply sa ato nakatunan sa pulong sa Ginoo sa Christian. Kabalo mo igsoon nga in the Bible do na po'y mga ginikanan niya nga nag-anto sila pamilya, nag-anto sila normal di ay nga halos ka ng pamilya na to makaagig yung tagpag-antos. Now, una ta si Eva do na sa anak na si Abel o si Cain. Amen. Pero kabalo mo igsoon nga pagkamatay yun ni Abel, grabe yun ka kaguol yun si Eva. No? Nga naman, siya ang unang inahan in the Bible na namatyan o anak. Muna makarilit ka kung ikaw sa kas namatyan o anak, makarilit ka nining gibati ni Eva. Unsa kasakit ang namatyan o anak. Now, ato taas ni Rebecca. Si Rebecca, asawa ni Isaac. Si Rebecca, pabor kayo siya ni Jacob. Tapos si Isaac, pabor po siya ni Esau. Nahitabo ni ispaong pamilya, nga doon na sila'y favoritism. So ang nahitabo, si Rebecca, nga pabor kayo siya ni Jacob, nag-struggle siya sa unahan sa iyang kinabuhi. Now, mo ni mahitabo sa pamilya o sa ginikanan, nga doon na siya'y pabor-pabor sa iyang mga anak. Munang nining ka utuhon, instruksyonan ta, nga dapat dili gideta muhatag o pabor, dapat huwag yun tayo paboran sa atong mga anak. Nga naman, kaya itnay paboran nato sa atong mga anakan daw, muna yung may tabo. Inig katigulan nato, muna nga saga daw ang mga anak, dili mo akatar. Tungon kay sa pagtratar po sa mga anak samtang sabatanon pa sila. So muna nga, nahitabo ni Rebecca nga ito kang Jacob. Nag-struggle siya. Amen? Napag-irikson. Si Jacobib, kapalo mo si kisay amahan ni Moises, inahan ni Moises, Jacobib. Kinis Jacobib, siya rin yun ang inahan na nakaako na si Moises isulod o basket, sulod sa tulo ka bulan. Kay atong panahuna, pamatyon ang mga anak ng lalaki na nagpanginaron o dos paubos muna ibalawod sa Egypt. Ito nga tayo. Kumo kaya ang inahan na higugma sa siyang anak, bahala nagpagsakripisyo yung anak o sunod o basket o tulong kabulan tungod sa pagmahal sa iyang inahan, si Jacobib. Amen? Inana ang experience sa mga ginikanan ng soon, ang ginikanan magpakaginikanan din na sila. Bahala ang anak buluyagon, ang ginikanan, magpaginikanan din sila. Ang ilang pagmahal sa anak, dili mawala. Usay sabton sa mga anak, nga kung badlungon, nga kung kasaban, wa na sila higma. Pero ang pagkasaba o pagbadlong, maunay pag-express ilang tinuon nga gugma niya sa ato ang kinabuhi. Munang mga anak, pasalamatin ninyo ang iyong inahan, na nagbadlong ninyo, nag-correction, nagkasaba ninyo, kaya ang ilang pagkasaba, maghato na natos kayuhan. Kaya kung ang Bible ngayon, kung tahuro nato sila, mutaas ang atong kinabuhi o maayo ang atong kahintang. Daghang dili maayo ang kahintang karon,
tungod kay ila nang gipakawalay dili ang ilang ginikanan, ila nang gi-lockdown ang ilang ginikanan. Abi kay professional ni sila, abi kay daghan ni sila napos ilang kinabuhi, ang ilang ginikanan wa nila panunbalinga. Di ba? Mostly sa nahitabo kung maayo na ang dagang kinabuhi sana ang inahan, dili na nila malantaw ang kahigtang. No? Nipnot na kay mga balay ning anak. Tapos ang ginikanan nagpuyo taw sa lira. Nagpuyo taw hapit na matumba ng balay. Unsa na kadakong insulto? Insulto kay Nixon, no ma? Now, kini atong mga ginikanan sa study, gitawag sila mga caregiver. Sometimes mo fill up tag bayadita mo yung renta. Unsay occupation sa inyong mama o papa? Mo itong nan. Di ba mo fill up renta wala? Kaya itong nakita, huwag mo guli sila yung mga tarbaho. Ako mong gigiisip na tarbaho ka na yung nice wildo. Pero kabalo mo maigsoon sa study, ang mga inahan, gitawag sila caregiver. Professional caregiver sila. Nanuman, kaysa pag-anak na to, sila ang nagkakatar. Sila ang nag-ilis ng pampers. Doon na ba yung laing silingan na nag-ilis ni mong pampers? No? Nagkaligo, nagsabon, nagtudlo o panutbras. Siya ang unang nakakugos, siya ang unang nakakis. Wani mo na may imagining so, unsa ka dako tao pag-respeto sa itong ginikanan. Dapat mabutang ni sa itong una-una na tao ko, na wak ko pasati sa itong inahan o kamahan. Giakatar ko nila, o nailamok mo doon, dagpion ang lamok. Palitan yun o buskitiro, mag-antos yun. Kabalo ba ka ng ginikanan? Doon ay surbi nga, lisod kayo sila. So, naa sila'y daghang anak. Ang hitabuigsoon, samta mangaon ang mga anak, busog na ang maginikanan sa paglantaw. Na ang mga ginikanan anak na makahimo sila, na di sila mukaon, basta lang kailang anak makakaon. Now, what I realize, na sometimes atong ginabuhi, patanaon na nato atong ginikanan sa nindot na nato mapagkaon. Tapos sila sa una, magtanaw ragani sila, kay para makakaunta. Tapos karon og nindot na ginabuhi, patanaw na po nimo sila, magpanulong-tulol, kay nindot na kagkahintang, o wa agyog kay pakabana, matod pa sa Biblia, kung usa ka Kristuanon, nga wa kay pakabana sa inyong pamilya, daw samara o bili ka Kristuanon. Amen? Muna, pasalamati ang mga ginikanan ninyo, caregiver sila. Naa sila'y saktong okupisyon. Naa sila'y tarbaho nga wala'y suluswildo. Amen ba? Nagswildo ba kanila? Nurse, matawag yan kung sila nurse. Nga naman, kay panahon nga masipunon ka, panahon nga na, kay batiyo sa lawas, sila na yun ang mudalig, palit. No, hilangtan ka, naghanda yung dinitay mga supas. Mirinda, mag-ihaw na yung manok. Nurse, muakatar, counselor, mutamba, teacher, sila ang una nagtudlo nimo mo, usay mayong pamatasan. Homework helper, kung nakay assignment, sila ang mutamba. Sila ang tudlo nimo pagsulti. Amen, papatadya? Sila'y tiglaba sa imong silina. Sila'y tigprubay sa imong balon. Sila'y tigputos o balon. Sila ang humatag sa'yo para ka makaiskwila. Sila ang wagda nimo para nindot nimo kinabuhi sa unahan. And then pagkadako na to, suklian na na to o gilipag tahog. Dako kayo na nga insulto yung soo. That's why, pasalamat ang adunay topic ini Mother's Day para pagpahinomdom na to na uy, dili pa day ulah yung tanan. Kung napuhat na ako ni nga wala ko tahura akong ginikanan, na pa ko'y chance na akong himuon pagkakaroon. Muna nga, atong tunan igsoon ang pito ka pamaagi kung saan na itong paghihugma itong ginikanan. The seven ways to love your mother. Number one, igsoon. Love your mother verbally. Higugmaa ang iyong ginikanan pinaagi sa inyong mga pulong. Abi ni igsoon, ang paghigugma dili lang kay ipakita nimo sa action. Pero pwede po nga bisan gani sa imong pulong, imong di-express ang imong gugma nila.
Ngano man igsoon kaysa pagsugod palang nimo pagkatao, siya ang una nimong nadunggan o pulong. Do? Pagkatao, wow, baby, welcome to the world. Di ba na yung maginikanan na na? Ngayon sila, baby, welcome sa kalibutan. Please ka na anak, nanay, big anak. So sila ang unang ni-pronounce ni mo. Muna ka, verbally po ato kong higugmaon sila. No? Kaya kaming pulong iksoon matodpas panulutihon ako naaman ko ay dili mayo ang sumputanan kung dili kamulab sa inyong ginikanan o verbally. Panulutihon 20 versikulo 20 niyon siya. Consequence din. Kung tong luhon mo ang imo mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi sama sa suga. Mabinaw ba taan eh? Nga kung tong luhon daw atong ginikanan, matapos daw rayo na itong kinabuhi sama sa suga. Kaya nga itong ginikanan niya, gihulagway din ang gas sa itong personal ng kinabuhi. Nga kung imo na isang tungluho, mahubas ang gas, palong ang suka. Amen? So ikumaw na ito sila, dili na ito sila pagatungluhon. Abi ni mo iksyon kining course, sa English man eh, course, tunglo, mga pulong na siya, ngayon mong ipabati sa mong ginikanan, nga masakitan siya. Muni, kuya, huwag kahila pinagyod Kristuhan nung ta. Tao, nakagi mong patag walay Kristo, mawag niya itong kinabuhi ako sa una, suntihan na mo sa una. Katong hapit kong aminyo, sa Pikas Barangay, giapas diyo kong mama. Kaya ako kamin yung una yun. Kaya kay si mama, nagtanaw pa dahil sa akong kaumangon, ikmaminyo ka magbubwal raka. Kaya wag mo kayo nauman. Magsige rin yung kagsugal, magsige kaginom. Kaya itawag ko yung soon dito sa buntod. Bar! Tawag na yan. Ito mong kusbalay sa bahay, nabuntagan ko. Kaya piling nahigugma yung buta. So nabuntagan. Tawag nagsayo. Girti na akong laguta yung soon. Kung gusto mong klasiya, ginikanan, nga ako ulitaw naman ko. Ano pag yung apas-apason ko, kabalo naman kong muli. Boto, uli. Awa ang yun, may lagyo yung distansya yung soon. Kusog yung kuglakaw. Biyaan ako siya. Siya dito, gababulbul. Ako si, tulin ako kayo. Kapiti man akong sukuha sa yung pulong pagkanoon na ako nga. Ako nga na naminsyo na. Yung nagibati ko na ulaw ko sa pamilya, katong babae. Ako'y nasabta na akong iksoon. Maudi ay nga, gitawag kong mama. Doon na yung katuyuan. Napulong yung panoon na ako. Nagpagulbol tuod ko, pero nasabta na akong panoon. Nga kung naminyo ko po ato, murag wala ko na pastor. So karol ko, sige, bugwal, sige siguro panari, ino, napugoy bilyaran. Oro ko to kung nagkapalibot ako yung meron minsan kung binabuhi. Eh, dito yung sa ginong magigamit sa mama, magigitawag ko dito para di kumada yung kaminyo. Kaya doon na rin siya, doon na rin ganda mang Diyos na the best pagyod na maminyo anak ko. Praise God. Salamatan ako ang Ginoong i-provide si Pastura na para mahimo po na akong ginabuhi na ako nag-serve sa Ginoo. Doon ay gigyanda pa kayo sa Ginoo. Na muna ka itong ginikanan, mabuyag sila, mapainumdom sila, ano man, wala mo muna sila niyo nga para bilimayo ang imo ang sabutanan. Doon na sila ikutan na usaw naman, ganun na kay nindot nga babog. Amen? Muna nga itong pasinungan na itong mga ginikanan na kay, wala pa tayo ginikanan, dili po kami na nakaroon. Muna nga, verbally at higumbahon sila. And sometimes, bisag Christian na ta, Muslim yun, ato silang padunggol o mga sakit na pulo. Which is verbally, course na para nila. Abi ni Migso na yung ginikanan na samtang musulgong na yung tono si mutingog ng anak, sila magpakahilom na lang. Ilan na lang ang dalawatong sa ilang kasing-kasing. Pero heartedly, sakit kaayo na nila.
dili ka makarelate anak kay dili makaginikanan pero alang ila igsuon sakit day kay na para nila. Yeah, sometimes pasulbungon ginatong tingog kay mura na puno ta ginikanan nila. Karong panahon na igsuon kabalo ka sa dagan sa kalibutan sukwahi na kayo ang dagan sa mga kabataan karon ikumpara sa una. Ang sa una mga kabataan mo tahod gyud sagad sa ginikanan. Sa kalsulti lang. Pero karon igsuon di pamutahod puno ang sulti nga tubalik sa ginikanan. Ang ginikanan mao'y nagbuhat sa iyang sugo. Di ba mo na nagtaho? Ang ginikanan ng sugo, siya rin po'y nagtaho. Kaya sa uman, sige rin mag-ingin. Sa uman na, sige rin mag-putuntungan. Then, hilom niya, nagkuhan pa ko iri. Di ba? Di ba? Insulto kayo na. Munang number one lang daan, di kapasar sa agad ang mga kabatanunan o kabataan kanang labor verbally. Nanuman, busok, wahi mo nita. Sila ang nagtudlo nato sa gamay pa. Pulong, sige ta ko. Putihado kayo ta, mangutana kayo. Ang bata, usugan kayo na mangutana. Then, tudloan sa ginikanan. Uy, pagka kabalunan mo, sulti, pirti na akong mutubag-tubag. Muna, hindi balos na. May nakabata niya mga kaanakan. Itaw kaya ko, anak po, pag-realize ta. Muna yung kinain nato sa unang walay Kristo. Pero karoon na natin Kristo, I hope nga pangayon nato sa Ginoo nga ma-apply ning verbally malap nato sila. No? Di kay nagsulti pa imong mama, imo pong ipalaban. No? Level 5 round tunos imong mama, imo level 10. 15 ang pagkadakuha tingog. No? Nami silingan dito nga kadabuntag murag yugira. Nagaar malahitay. Para nangurok manok tugos pa naglalis. Agrabe yan, no? No? Number one pa lang to. Dapat tayo nakatunan. Number two, Ginoo. Ikson. Love her physically. Higugmaon ni mo siya, dili lang ulog. Higugmaon po ni mo siya physically. Nga naman. She's the first person who ever touched you. Siya ang unang tao nga nakahikap niya. That's why, murag awkward kayo na ito, nga muhalog sa itong mama o may yung I love you. May kinsa may mga anak niya nga awkwaran sila nga muhalog karon sila mama ay adyo. Awkward, di ba? Ano awkward na siya? Huwag man tanaanan. Pero ang mga ginikanan, awkward ba? Dili, oy, dili sila awkward nga muhalog. Bata pa sila, una nakahalog. Sa patanong ka, ni graduate ka, halog. Nabimyo ka, gihalog. No, nag-birthday ka, gihalog. Hantun nga. Halos tanan, halogon ka sa ginikanan. Pero kita, huwag ko tanang kapag nagkaparamdam nila nagihalong nato sila ano man okwaran ta kana ba mura na tag wa mo kukunanan dili ba taha kayo ko aning maghalog-halog ko aning wa ko naanan pero kung naanan lang ko ta nga physically ato sila higugmaon mahalog nato sila. Amen. Dili kay makiglayog ta ang physically nga paghigugma makiglayog dili pindi. Naabay mga anak diri nga makikumbati sa iyang mama. Kana physical di ba magkikinugbo kayo? Makikinusti tayo po. Adalig na. Pinamrasay. Naapa ba? Uy, Christian tayo suon. Dapat i-apply nato sa itong ginabuhi. Physically ma-love na ito at mga ginikanan. Hindi na pabata niya? Hindi na yung mutapan lang na ikaw ang topic ba? Ikatulo, Ikson, nga pahiuman natin itong ginikanan. Love your mother patiently. Kinang nakakay pasinsya sa paghiuma sa imuang ginikanan. O sa imong inahan yun. Ano man, sila man yun, ang unang ginikanan nga nagtudlo ka nato. Sila ang murag instructor, second instructor nato. Kaya nang first ang ginuman, pero sila ang ikaduhang gigamit sa Ginoo. Kada bang patiently nga magkalma lang maimo lang iya pong mamitin imong pagkalma ba sa diha nga imong ginikanan mubadlong nimo o busulti nimo. Kay mostly o pagani pagsugod og sulti sa ginikanan o pagani kahuman sulbong na ta. Di na ta mamati, wala tay patient, wala tay kalma. Wa pa nimo pahuman nagsulti imong ginikanan, ikaw pirti nang lagutan iulbo na ka.
dili na sa kuyo natong Christian. Patiently kabalutang ulat. No? Amen. Mangayo gani kag praji, ayaw ka puraha imong gidikanan. Napinas mo estudyante kay ako makasulti gani kay agi man ako ako kay Kristo. Pag ispilan ako gihunan, ma praji ma mil pinintos, padali ra imong ba. Wa na isunod pa. Si mama kapanul-panul daw hinulam sa silingan. Makadugmo-dugmo kanagan-nagan ano man. Kay kini apurado. Di ba? Basi na makarelate ini. Ma project ma. Panghulam na yon. Mas ginawa na mga Dominikana no. Sa pulsa magbinyo. Magbinyo na ko. Apurahon. Sa mga pamangkay baboy ba? Dapat imo man ikaw buton, imo man imuha man ang papel nga mumit niyo ko na ada yung kayo. Ikagasto na ko. Ay mga lalaki dito sa limitan, apura silang ginikanan. Mga batano pa nga minyo na apurahon ang ginikanan. So, pwede pa nga, magminyo na ko, kumatay ko eh. So, itlab na ito itong ginikanan. Kita na ang maningkamot na makastanta, makaminyo ta, nga hindi ta magsalig yun sa itong ginikanan sa tanang. Amen, babatali ha? Amen. Eh? Karon, unfair kayo nga kita sa itong kinabuhi, di ba? Kabantay ta? Nga kung lain ganing ginikanan musulti na ito, murag attentive kayo ta. Nabang, kuhan kayo ta. Maminaw na yun kayo ta. No, huwag labi na maamigo ni mo na mga ginikanan. Daganahan, pero sa atong ginikanan, na murag lahi ang atong pagtratar nila. No? Mas, mahilom ta kung lain ginikanan na musulti, pero kung atong ginikanan na musulti, kita may murag ginikanan na nila. Unang pasensya na sa mga ibig niya. Tuwag kay patiently, di mangunta ka, di na tumapply sa agad. Pero Christian na karoon, I declare yun, na Christian ma-apply ko na ito ni. Nihigugmao na ito sila patiently. Sa pamayitain. Kaya bang, kaya itong ginikanan, maupan yung gini sila. Kaya bang, umabot yung katigulangon ba nang maglugugog pa niya. Diyawa kay patient, anak. Patipatiran niyo, sa kintakon niya. Kaon no nangay nag akatarig sonon og kuan yang inahan kay naglubog nag banik katong kagulangon na gyud bungitan niya nito igsoon iduot ng kutsara sa bakba mag tulutuki ka taon to yang inahan kay kaning di siya ganahan mas malipay musap mo kang matay oy nangay mga anak kay nanak. Gusto mo ka matay nga namta kay Kuroi? Ang Kuroi ba nila yung buhay? Di ang po! May tag matay, di Kuroi. So, na hap nga dili tayo nana, nga mag-akatar tao gulang ng ginika na natay di after, plus ang maling matay. Kaya alam mo ang balahin ng ginia. Di ba? Hmm? Usahan mag-ilog na yung tagad! Kung ang ginikanan na dunahan, mag-ilog ang tagad. Kung ang ginikanan, taghan kayong mga sunundo, naghan ka, palala. Lahat ko'y tagad, ala. Na they say, the after. Pero kung ginikanan, gali, nakita niya mo, walang-wala, na, so on, Muslim na itabo, wala yung kayong tagad sa ginikanan. Pasagdaan ang ginikanan, bahala mo, pasakit niya. Siya rin ko sa, wala niya katar niya. Amen na kapatid niya? Na. Kapatid Son, love your mother attentively. No? It's feedback time. Kaya bang, balusa na ito sila sa ilahang pagpakisulti na ito, ilang mga advice na ito. Kinahanglan tang maminaw, kinahanglan putang movie. Amen? Kinahanglan tang maminaw, kinahanglan tang movie. Ikalima iso, love your mother gratefully. Inanglan, continue ang imong pagkamapasalamaton tungod kay naa kay ginikan. Amen ba? Usahay man ta, usa ra man ta pasalamat mahatagan sa atong Ginoo. Paghatag, kwarta, salamat ma. Pero wala
Murag dugay pa kayo. Mapasalamatan na to ang ginikanan. Pero emre, continually be thankful. Love your mother gratefully. Kanang kabalo kang ma-appreciate sa gihimo sa imong ginikanan. Bisan ginala ang nagyan sa imong ginikanan, kinahanglan na to kabalo ma-appreciate sa ilang gipanghimo sa itong kinabuhi. Amen? Dili kay magpasalamat ta. Salamat pa kay gamay na lang akong pagdungot nimo karon. Lain kayo ng pagkapasalamat tayo. So, napaday yung pagdumot. Nagpasalamat to, pero na ipagdumot. Amen? Ang pagkata niya? Ika, unong mingsoon. Love your mother generously. Kanang higumbaw na yung mga manginikanan na manggihatagon po ka. Dili kay kusog kayo ka manghatag sa ubang tao. Pero ang manginikanan nag-antos tao. Ibig na babatan niya? Kabalo mo mo nga, di yung takabayan sa ilang kahago. Sa niya, nakakatar sila nato. Una-una, araw ko na. Di kan, pastaguang kan, from 1 month to 9 months, gisugo-sugo din mo. Gisugo-sugo, may muna itong ginikanan. Kaya na yung mangala sila. Niya, nakasulod. Mangga, mangga. Ang ginikanan, antos niya, antos. Layo, kay wa pay mangga namungan riskon. Sa gamay pa na basta ang guangkan kusog na itang manubo. Diba? Ya ka ang ginikanan, musunod na kay upi, musunod na makuhaan ba? Diba? Ya, pagkahimugso. Hindi na basta-basta iksoon na siyang kabulan, balibugatan ng aladala. Makabayad ba taan ang pag-aladala 9 months? Kunti mo rong ganing magkaba, tapos kaya daw, laylayan na ta. Niya ka ng 9 months nilang ibuat-buat. Grabe, no? Kaya, huwag na yung ginikanan ng gilikantos, eh, pag-umot, ibugata, eh, kumutol. Nagikumot pa ta, matawa na ba ita? Kaya nabugatan sila. Munang, pasalamatan na to ang ilang hardworking. Munang, kabalutang mo bigay po sa ilang. Sa kunang gingon, nga sa, na yung ginikanan, nga mukao ng mga anak, magtanaw ra sila. So karon mas malipay ta nga, kita na po'y magtanaw ng sila, magkaon ng nindot. I-treat ba na to? Amen? Ma, at to tag Kif Alicia. Suroy ta ma. Kapi Alicia? Suroy ta ka dito ma. Kaya sa una ma, wak ka kasuroy kahit una ako. Karon bawi unti ka. Ikaw na po yung akong isuro. Nagibiyaan niyong trabaho, ma. Tungod, nako, ngayon mo ang kataron. Karoon, ma, ako na po yung trabaho. Ikaw na po yung akong kataron. Anak, ta, ama ka, anak ka. Dili kayo, pagtrabaho na to, niya to pong ginikanan, napoy trabaho ngayon po ta. Napita sila yung swindo. Di, parang humi. Di na po pwede matag niya, kaya naman sa swindo. So, ayaw naging mindset. Kaya na yung ginikanan na nag-antos tao nagtrabaho, bisag wala na yung uy. Kaya ang mga anak, gilid na yung manggiyatago. Diba? Ipakita na mo, ipasulong na mong ginikanan, nag-antos tao nagtrabaho. Kaya ano man, lisod man, kung mapanood-nood mo gano'y ang ginikanan, may ay ma, pagkuhanan niya ma, pag kinabuhin niya, maayo din ba? Yan, di ganit mo hantag. Kapagpunta niya? Muna nga, katumak, anak na itarabaho, kabalo kang mapahalipay sa iyong ginikanan. Pahalipay sila. Imong mama muna lang nabili, pahalipayin na. Ma, bisag na kay trabaho ma, naao. Tagaan di ka ma. Ma, isuroy, suroy na ma. Ma, itriti ka ma. Grabe yung pagkatara ko sa una di kabayan. Kaniragod akong mabalos ni ma. Kada akong kalipay sa ato mga ginikanan na ilanan. So, napapatali at? No? Kita ang makatar. No? Sila ang ginikanan, ang babae, ang inahan, mao gyud ang makataratos kabay pa. Das dapat inigadako na to, dili ta magtulod-tulod nga mga kanakan o kinsay makatar sa atong inahan o amahan nila bili. Di ta magtulod-tulod. Nga ikaw ra anak, ikaw ang palangga. Ako di ko palangga na sa una, o na. Di ba? Ayaw na gi mindset igsoon nga yung pagdumot hantud karon.
Na kung maghigda na ba na imong inahan, imunang ibutas muna una kay mufaros na ko sa una, imong kulata karon, magkakulata na ko imong ini. Dili na siya pwede nga makriskuhanon ta. Dapat imong love, generous ka sa imong time, pagkakatar nila. Kung nakita na imong need gigod ato mga ginikanan, na sila imong balatian, gawa na sila, nagpabalo ni mo, no, pero makita lang ni mo sa ilang action, sa ilang physical na body, ni, dili na ta magpasulti. Mapacik apa? Cik apa nak aku kuantan terima? No? Di natu pantusun. Kenaman kaki pantus baka segamai patah. Dapat pibak terun karena mubalus ta. Kewak ta pantusa satu mainan segamai patah. Last lesson. Love your mother honorably. Kinailan tahuro nimo. Ang mong ginikan. Kung nahigumpay ugas mong ginikanan, kabalo kang mutahor. Na ako'y nabasan sa Facebook gabi na yung picture ito gipasag hapak ug silhi ang anak kita dito sa picture hapak ug silhi yung dahil itong inahan taas ka kayo post ha kung Mother's Day pero di gani ka masugo taas kayo post sa Mother's Day ba dagan kayo ilakar noto pa niyong ginasa niyag subuon dili mo tao. Amen? Kau tadi ha? Muna nga ini kau tuhan iksoon muna ang panapos sa matag-usaka na ito karon. Deserve kayo ang atong mga inahan o ginikanan sa atong obedience. Amen? Ano man yun ang Ephesians 6:1 children obey your parents in the Lord for this is right. Muna ang ilang papil o maupo ni atong papil nga deserve kayo sila sa obedience. Ikaduwa, deserve kayo sila sa respeto. Nanuman kay kung di ta mo respeto, matagamtaman nimo ang panultihon 20 bersikulo 20 consequences sa mga anak nga kusog, musupak, kusog magpasakit ug pulong sa ilang ginikanan. Naay consequences ana may tabo. Bisan pag ang ginikanan magpakahilom, tuod kay na nahiubos na sila, nakasakitan na sila sa inyong pulong. Pero ikaw nga nagsultian ang nagbuhat anak, nga na, ma-experience ko nimo. Muagi ko ka ginikanan iksoon. Muhapak po na nimo, mubalos po na nimo. Ang atong mga ginikanan, atong inahan, deserve kayo sila affection. Kanang words ba na I love you? Deserve kayo na nila. Kanang bang takos kayo sila mamati anak? No, ikaw magani kita mga anak, sige kita ipadungo kung I love you sa atong ginikanan. Na, I love you na. No, pero kung atong sirpihon, wala kayo taka, I love you sa atuang ginikanan. Ganun man, ato nang gimutan sa atong mindset nga, automatic na na, isang pag di ko, I love you, anak. Yung magunakaw na kong inano, need yun na to, verbally, word in words. Nga mo si tao, I love you sa atong ginikanan, muhagta, matag tao, gifts, kung sa para ito ang ikahatag nila. And lastly, deserve kayo sa atong inahan, sa atong ginikanan, ang pag-amping na to. Pag-akatar na ito, atong care nila, deserve kayo na nila. So, muna nga, ginikanan, salamat ko sa inyo, saludo ko sa inyo, nga naamo nga nag-akatar, dili may mainani karon kung wala mo ng mga ginikanan. Okay, isang tagawa ni si pastor, na kahinundong ko sa kuinahan. Hinunduman ako ang tanin niyang gi anang sakripisyo ba? And kabalo ko nasang nanginaw taro na kahinundong buda sa itong inahan, diba? So, kinilin ka kung tayo ni Son doon ay pito ka butang na ipabalo sa Ginoo sa mga anakan. Kabalo ko nga ang mga batangin karon dili mo pagpabilin na imong ana mabot ang panahon nga mahimo mo profesional, mahimo mo makatrabaho, makasildo og dako. But mao lang ibutang sa imong amo na mabot ang gid ang inyong ginahan magulang, di ba? Thank you.
pag-atiman ang anak sa ila. Yung sabi, pag-atiman mo sa inyong inahan, pagka panahon niya mag-ulang niyong inahan, at maghita, nagbali, mga sabay, papati, so, kabalo na mong masaw sila pag-atiman. So, sa mga ginikanan, sa mga inahan, especially sa mga inahan, so, hangtod sa hangtod lang pagpasalamat sa inyong sakripisyo. Although, siguro hindi nyo na mabati, pero as a Christian, kinala na itong i-apply, nang na itong ma-apply usaw na ito. Sama sa inyong sa pulong sa inyong karagiwani sa itong pastor na we need to show that atong buma physically, verbally. So, kapag mong wala na ala na buban, pero sunti lang. Paano na raw niya ang umana. So, love your parents. Kay matupa, saan sa inyo, in Exodus 19:12, hatagan kanya taas hindi nabuhi. That's why, kasagaran sa pagbabasa, karo din ipabuhi ang tugay, hindi mo rin pagtangon sa mga ginikanan. Diba? So, ang ulo sa inyo, pahinundong karoy, o ang Diyos manimuhat sa iyong pulong sa matagusa ka sa kasi. Mag-minister ang pulong sa inyo sa matagusa. God bless ba ka? So, I hope sa pag-uli sa pagbalay, ma-apply na ito niya. Bless kayo mo. Kaka-upan na rin yung inyong mga binikanan sa iyong panimanay. So, kami nga wala naman naka-upan na nandun to be. Maka-upan na mamong binikanan pero bitch, pwede. Pero, taroy, bless kayo mo kung naan yung inahan sa iyong panimanay. So, balikin sila sa inyong panimanay. So, God bless. Bukla, isipag din niya. Diyos, God bless sa iyong mga puno.